kay dili kabayran og sapi ang among nadawat nga hinabanggi ka ni Bipilini. Ako si Maria Ninita Pudador, taga Sitio Kasankisan, Porok 5, Cabog Clarin, Bohol. Noong bagyong audit, ang ahon na unsa ang pagbangon sa mga babae nga nagkalisod, magkalisod sa dog samot. After 2 weeks, nangaliw po Diyos Ginoo nga Ginoo in town na antay mao anhi dinhi nga mga makatabang namo sa ahinsya sa gobyerno. Pero wala. Pagkaabot og duha ka semana, dihay ni kalit og ari nako niingon nga mo anhi ang staff ni Bipilini Robredo. Pag-abot nila Ma'am Rods og ni Sir Ruben, uban sa mga staff ni Bipilini Robredo, ni nakahilak ko. Kaya nga no, sa tanan nga politiko, ahinsa sa gobyerno, si Bipilini pa nakahuna-huna o anhin na mo din he, ni tanaw kung sa kahimtang sa among organisasyon, sa among mga sakop o sa entire nga mga nangasagupa, nangadaot ng mga balay din sa Clarin. Nga atong panahuna, nang hilak baya ang ako ang mga kauban kay kinsa man guy magtuo gitagaan pamigsin diha na mo kuha ang hinahinay nga hingbangon ang aho ang mga ginsakban o ang uban pud nga katawhan kayang-kaya niya nga protektahan ang mga katawhan sa Pilipinas mubarog gyud siya mulaban sa katawhan.